DXDC Radyoman Report. Kasama, open-minded ka ba? Kung oo, power! Familiar ba ninyo kining mga linyada? Kinisagad natong madungog sa mga kumpanya nga gapang imbita o nagatanyag og oportunidad sa katawhan pinaagi sa pag-join sa ilang team o network. Apan epic fail ang usa ka branch sa ilado nga networking company sa Cebu City, human ang usa sa mga invited prospects na ining mga batan-on na ngayo nagpakitabang sa iyang maguwang tungod di gutom na matud pa kini, apan di sila tugtan nga mugawas hangtod di mahuman ang giingong orientation. After almost 5 hours, finally gipagawas na sa maong company ang mga batan-on ug kini tungod sa nag-viral nga FB post ni Ana Karen Lantixe, ang maguwang sa usa ka invitee. Sa iyang post, gimension niya ang pangalan sa maong kumpanya. Gisaysay pa niya nga ang nahitabo pasakay na kuno og jeep ang iyang igsuon uban ang classmate niini ug dunay mihangyo kanila, saying nga nanginahanglan kini og duha ka tawong mo-attend sa orientation nga di kuno maabtan og usa ka oras. Gipagbigyan kuno nila tungod na luoy sila niini apan 4 ka oras na lang ang milabay, wa pa gyud taon kini na human. Mihangyo ang company nga i-delete na kuno ang post apan gibarugan nilang tikse nga dili niya kini tangtangon for awareness, ilabi na sa kabatan-unang maoy vulnerable. Idugang pa nga style kuno sa mga networker karon, mao ang ingno ng ilang prospects nga virtual appointment setter ang ilang gipangita. Diin maoy uso nga trabaho ug giingong dako og sweldo. Pinaagi sa post ni Ana nang gawas ang mga kanhing na biktima sa maong scheme ug ang uban pugsanon pa nilang nakuhaan og kwarta. Sagad pa niini mga estudyante o di bakaha dayo sa ilang lugar ug inosente sa maong butang. Nasayrang mi-contact na di ay og pulis ang maguwang aron i-rescue ang manghod nga posibleng nabasa sa miyembro sa maong kumpanya, rason nga nahunong ang maong panagpulong. Apan tungod na kauli na ang mga batan-on, iya na lang kining gikansela ang reklamo. Kung buot hunahunaon mamahimo kuno kining kasuhan og illegal detention tungod sa pugsanong pagpastay nila sa mga batan-on. Mga kasama, kanya-kanya man ta og diskarte aron makalahutay ug makabot ang mga pangandoy sa kinabuhi. Apan hinaot nga iagi nato kini sa patas ug ibutang ang atong kaugalingon sa posisyon sa atong isig katao. Sa ingon malikayan nga kita makapanlamang ngadto sa uban. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.